You're watching the Hope Channel. Yes, mga kapaglaom, maayong buntag sa atong tanan. And welcome kamo sa atong programa, Ang Akong Sugilanon. Salamat kayo mga kapaglaom sa inyong pag-abri, sa inyong mga Facebook, YouTube, o labi na gid mga kapaglaom sa tanan nga nagapamati sa atong Adventist World Radio nini kabuntagon. Welcome naman kita sa atong bag-o naman nga episode, kag bag-o naman nga guest mga kapaglaom, kag nalipay kita nga makontinue gid mga kapaglaom ang aton nga mga sugilanon nga makahatag kadasig labi ni gid sa atong mga pamatan-on, sa atong mga ginikanan ug labaw tanan sa aton nga mga nagatan-aw sa atong live karon niining kabuntagon. Live kita mga kapaglaom matag alas 10:30 hangtod alas 12 matag Huwebes sa kabuntagon. Labi na gid mga kapaglaom, no? Excited kita karon sa atong bag-ong guest, and siyempre mga kapaglaom kaupod nako ng akong partner karon niining programa ang akong sugilanon Pastor Penny Garcesa. And of course mga kapaglaom, di na nato ni dugayon kay mataas-taas nga bakbakan ini sang sugilanon niining kabuntagon. But before kita magakadto sa unahan, magaampo kita. Salamat o Diyos nining kabuntagon, salamat Amay sa imong pagpakamaayo. Salamat o Diyos nining bag-o naman nga episode nga imong gihatag kanamo. Labi na gid magahimo kami nining programa, ikaw magapakamaayo o ikaw man magapakamaestran managapamati kang nagatan-aw nining kabuntagon. Salamat o Diyos nining tanan sa ngalan ni Hesus nga mong bugtong manluluwas. Amen. Amen. Good morning, Pastor Penny. Good morning. Good morning, Pastor Shin. Yes. Matahom ni karon nga adlaw kay ga-enjoy gid kita sa kaupod sa mga kapaglaom gani ako ginagreet ang tanan nga mga kapaglaom nga yara karon sa inyong panimalay. Ang iban naa sa ilang trabaho
Kag ang iba naga-travel, no? While traveling, nagapaminaw sa ato. Matahom ni karon mga kaigsuonan kay magapaminaw naman kita sa usa ka sugilanon sa atong igsuon nga makahatag kanato og inspiration og magahatag usab sa dako nga lesson tungod kay kita tanan may mga sugilanon sa atong kinabuhi. Naglain-lain ang atong sugilanon apan pasalamat kita mga kapaglaom tungod kay ang Ginoo nagpakamaayo sa ato tanan. Gani, don't forget to share our page, no, there is sa Facebook kag siyempre sa YouTube usab. Gani ginaimbitahan ginamon kamo nga magapadayon kita sa pag-monitor join sa atong programa labi na sa mga nagapaminaw karon sa AWR Adventist World Radio. Pastor Shin, Yes. gikan diri sa General Santos City 95.3 kag amuman 95.3 gyapon Sa sa Tampakan. Tampakan, Ato ginatimbaya ang mga Tampakan community, no? Kag siyempre ang ato mga kaigsuonan, Brother Nonoy Subribiga and Lizel, kag sa tanan nga mga church elders, mga ETCC elders, no? ETCC president naton down to elders, kag amuman sa Banisilan, Pastor Shin. Kay bago karon ang atong host sa Banisilan, si Pastor Walter Padrunya. Padrunya. No? Kag pasalamatan naton, ginagreet naton ang mga kapaglaon naton sa Banisilan, kag sa uban pa nga kalapit banwa sa palibot sa General Santos City. Ato man ginagreet mga kapaglaom, no, ang aton nga mga suking tigpaminaw diha sa Alabel District, Malapatan, Glan, kag Sarangani Province, kaupod man sa ato mga kapaglaom diri sa palibot sa General Santos City, dira sa Pulumulok, no, ang tatlo natong ka district, dira Pulumulok 1, Pulumulok 2 kag Pulumulok 3. Kag malabot mga kapaglaom ang aton nga radio stations kag sa tanan nga nagapamati karon sa naglain-lain nga mga lugar, labi na gid dira sa Tibuli, sa Isulan, sa Surala, Santo Niño. Actually mga kapaglaom, kusog kaayo ang atong 95.3 AWR Tampakan, no. Labot pa dira sa Isulan, may area dira mga kapaglaom nga klaro gid kaayo ang aton nga mga tingog, no, labi na gid sa mga magapamati sa mga ambahanon nga mga kalantahon kag sa tanang programa sa atong Adventist World Radio. Kag subong man mga kapaglaom, Pastor Pen, ang aton nga mga naga-comment sa aton nga diri sa atong live, no, grabe nakabawi na pod ang atong si Art Christian Ruda. Kay sa pipila ka mga panahon do na ulahin na siya, pero karon do iya ginigi bantayan mga kapaglaom nga wala pa kita ng picture pa lang gani. Ara na naga-comment dira, no. Have a blessed Thursday morning everyone. Ang akong sugilanon and happy watching and greetings from Novelita, Cavite. Kag siyempre ang pinalangga naton nga kapartner sa atong kinabuhi ni Pastor Penny, no, si Guapa man itawag ko si Ninang Guapa, si Ma'am Marivic Mero Garcesa. Mayong buntag, mayong aga mga kasugilanon ba, grabe, no. Kag si Luz Biminda Aragon, good morning. Ara mandra Pastor Pen, mayong buntag kapaglaom watching from Tupi, the fruit basket, South Cotabato. Kag siyempre mandra si Kuya Toto Alohado, Kuya Tutix. Kag wow, si ang nagatanaw, no, all the way from Florida, California. Ang pinalangga nga igsuon ni Pastor Pini si Dinifin Bivens, Dinifin, no? Si Ati Langgik na mula na marumduman ko mga kapaglaom kaya di na malipat sinang Langgik, no. Paano ka na acquire Pastor Pini, no, Langgik na From the word langga, no. Langgik daw, kung sa Ilonggo pa daw lahog-lahog na nga Langgik, langga, no. And siyempre happy listening Pastor Noishin, Kuya Tutix, no. Grabe pagbiyahe ko gaina agauna siya, grabe gid adlagan sa motor. Di kay may tubig man.
hinahinay siya, tinging pipipan ko, pirti kibot niya. Actually, ang tawag ko ni siya, Colonel. Kay ang iyang postura daw, official gid sa Official. military. Grabe, no? Kag ano padra? Attorney Penny, good morning. Ang tawag sa ako na attorney. Kag siyempre salamat man sa nag-make up sa amon karon nga kabuntagon, si Ma'am Abby Cordero. Siyempre ang aton man nga mga staff and crew, no? Si Ate Bing, ang atong floor director, ang atong mga cameramen and audio technician, and of course sa atong BMX mga switching ladies, no? Mga Yari gwapa. Pastor siya, no? Betty Jungal Munday, ingon niya, udto po sa mga kapaglaom watching from Saudi Arabia po. Grabe. Regards sa mga taga-Saudi, sila yung Pastor siya, ang Saudi karon, bugnaw karon, tugnaw karon dito. Desierto siya pero tugnaw. Ang paggabi. Sa gabi siguro. Pagkahapon, grabe nakatugnaw. No? So, katingalahan, mga kapaglaom nga, siyempre, ara man dira mga kapaglaom, ang aton nga guest, ang nagligad, no? Pastor Pastor Nobien Aligado. Good morning, Pastor Shin and Pastor Garcia. Ingon pa siya, muabsent gidaw siya karon kay di siya mulakaw daw kung siya naasa kay iya gyud daw bantayan ang akong sugilanon siguro manimalos siguro ni no atong bantayan karon mga kapaglaom akon man nga igsuon nagatanaw dira Alvin Matunding all the way from Kalumpang SDA Elementary School. Happy morning. And also ang aton nga assistant station manager. Oo, Pastor Pastor. Daw ra eskwela na gini siya ba? Eskwela na siya. Sir Joe Carlo Lagra. Ang atong master. Master na siya. Ingon niya, happy watching mga kapaglaom. Regards to all Hope SMM media missionaries, especially to Laika, makakita na siya sang pastor. Grabe nga mga pangandoy niya. Okay. Riman si Inupia John Riel, regards sa inyo. Diha Pastor, greetings from Surigao del Sur. Kabuta sa Surigao, Pastor siya, no? Labi na gid sa Bacolod. Ari si Pastor Heber Bacolod. Nga taga Bacolod. Amigo kakikita ko kay Pastor Bacolod. Nanalipay ko Pastor siya. Maayo gid siya magtagad, no? Pagka-pastor. Smiling po ni siya. Makakita ta siya doon, nalipay gid siya. Siling niya Padre Pastor Pen na mayong aga gid dira sa inyo Pastor Sien kag Pastor Penny kag ka mga fresh sa inyo mga duwa subong. Wala siya kabalo. Pero kagahapon pa kami Pastor Sien nga kuan ba makalagaw diri si Pastor Bacolod tapos aton sa papungkoon di sa tama na, tama gina. Daw damo ni sa mga sugilanon sa iyang kabuhi. Sang dito Pastor Pen sang siya ang district pastor sang Hinigaran. Gawali sa Divine pero naligid na siya sa iyang motor nga XR. Di ko na malimtan mga kaigsunan. Pastor Heber, nakadumdum ka pa sa una nga nag-concert ang Skylarks. Tingala kami nga dugay si Pastor Heber raw. Naligid gili siya sa motor pero bala na naligid pero kaabot gihapon wali gihapon sa Divine mga kapaglaom. Amo na iyang espiritu nga nagakuan wala ga surrender. Dumduman ko ng motor niya nga XR sa una nga puti nga 200 amo nang dala niya. Ara man diri si my friend, mate Stewart Jackson yan. Good morning and thank you. Ma'am is listening and understanding. Kuyaw ka ng Australia, Pastor Sien, dito sa Melbourne. Kaya dito ang Australian Open sa tennis tournament. Yes. Hindi basta-basta. Kag siyempre, ang atong ginatawag nila nga mga idol karon sang mga Pilipino, amo si Alex Iyala, nagampang dito. At least nakampang siya dito, Pastor Sien. Nakita naton ang pinakamaayo kay nga naman ang suporta sang Pilipino. Grabe, overwhelming. Siling pasang mga announcer, mga sportscaster nga kung si Iyala ang magdula, dapat hindi nila underestimate, dapat ibutang nila sa stadium. Gani, kay kung ang kadamuon daw mareklamo ang kadamuon sa fans, no? Win or lose mga kapaglaom, basta Pilipino na ganing isgutan, puno gina. Watching diri sa Bukidnon mga kapaglaom, mayad nga udto sa tanan mga gatanaw subong. Inday Valdez Liagas. Ari man diri si Pastor Pueblas from Maasim District. Good morning. And ging tayo
ano na ning mga apelido ni Atiging ni Sir Diego. Sir Diego. Uso karon na pastor siya ng baliskad, no? Good morning, Pastor Noy and Pastor Toto Pen. Nonoy kag Toto gali ni. Oo. Pastor Kennedy Dinopol, congratulations sa imong bag-o nga nagawas na nga bata, no? Mayong aga, Pastor Pen. Sige da galinog. Wow, si Brother Salvador Langurayan. Galinog-linog pa ginagmay, pero ginagmay lang. Hindi na gidamo kaayo. Pero gina-nervyos man ang mga taga, Libak, taga mga area dito sa Kulaman, nervyos sila pastor. Kay actually dito dapit sa ilang dagat, dito ang movement sang duta sa ilang dagat dapit. Ingon pa ni Elmer de Ocampo, good morning Pastor, watching from Barangay Villamonte, Libak, Sultan Cubao. Wala ginagpalibak ning taga Libak, no? And Elmer de Ocampo, Gladys Mer Pimpilio Kakal. Regards mga gwapo namon nga pastor from Adventist Hospital Tupi. Oy, kamusta dira sa atong Adventist Hospital Tupi? Formerly Garcia Hospital. Kag siyempre aton nga mga guard dira nga butan kaayo. Nangaga pa parking sa motor. Kuya, parking. Sige, butan lang dira, no? Proud na proud kita pastor siya tungod kay ang Adventist Hospital ari karon sa Tupi, at least ato man nga ginatawagan man ang mga membro nato, Yes. nga kung may mga balatian kita, Hindi dito kita sariling atin. grabe kaayo. Kung gusto ka mo sang Adventist healthcare, dito kita sa Adventist Hospital Tupi. Kaya ang pinaka-nami da pastor siya, luwas ang gina-attender ikaw, ginaampuan ka pa. May gakanta pag pinakagwapo. May kanta pag andra. At least ang tanan mga pasyente ginadala gina sa pagampo. Yes. And of course, ayawan siya basa ba? Tiging. And to Kia May Ablay, no? Mayong udto ang pinalangga nga anak sa akong partner sa una sa Atis, ang aton nga liman sa una Pastor Pen, naduduman mo si John Ablay. Oo, ang akong migo si Brother John. So iya gali ni nga anak. Iyang anak, kamagulangan niya ni nga bata. Kapangita man sang pastor man. Ay, makakita gina. Ingon ni Helen de los Reyes, ingon niya, good morning, Pastor, watching from Pagadian City. Grabe, no? Oo, at least Pastor Shen, ang Pagadian, isa ini ka nami nga lugar. Kung makakadto ka, hindi ka mo malipat mga kapaglaom Sakay sa tricycle. pagsakay sa tricycle. Kaya yung tricycle dito, naghahangad. Naghahangad. Daw astronaut ikaw. Siling naman ni Kuya Salvador Langurayan, kabog naman ang dahilan, Pastor Sin. Tingala gani ko sini nga sa Murcia, damo-damo man sang kabog. Wala man to ginaberosan mga tawa. No? Na may virus sa mga bag-o. Mayong aga, Pastor Sin, sis Mera. So, Pastor Pen, daw damo na ginding atong greetings, no? Balikan ta ni karon. Balikan ta na. Kay excited na kita makapaglaom sa aton nga guest karon. But before that, mga kapaglaom, ayaw mong hawa kay magapaminaw kita sang isa ka awit o magabalik kita makapaglaom kag ipakilala na ni Pastor Pen ang aton nga guest karon. Ako na malandong sa kamaayan ni Jesus, sa gugma niya iya kong giputos. Dinhi sa kalibutan ako diyong nasairan, kay tungod sa salata iyang gipakamatyan. Walay sama kanimo nga among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha
mo. Salamat, salamat Ginoo. Akong gihuna-huna ang nabuhat kong kasalanan, nga nahimo ko sa imong atubangan. Ako mibiya kanimo ug miuban sa kalibutan, nahilayo kanimo nga walay kapadulngan. Apan ako gikuha mo ug imong gipasaylo, dili ko masukod ang kamaayo mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Walay sama kanimo na among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. He traded a palace for a stable to be born. Remove a royal diadem to receive the crown of thorns. Exchange the praises of angels through the mockery of men. This is heaven's hero, my Savior, Lord and friend. Heaven's hero, I will follow. He is the captain of the free. He will champion my tomorrow. Heaven's hero is all I
hero of my heart. Heaven's hero, I will follow. He is the captain of the free. He will champion my tomorrow. Heaven's hero is all I ever need. He will champion my tomorrow. Heaven's hero is all I ever need. He is higher than the highest, greater than the great. No one could ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest. He reigns from above. He's the all-time undisputed, undefeated champion. The all-time undisputed, undefeated champion. He will champion my tomorrow. Heaven's hero, heaven's hero, heaven's hero is all I ever need. He's all I need. Pastor Pini. Ano na? Welcome back mga kapaglaom sa atong programa ang akong sugilanon. Gani mga kapaglaom, nalipay kita karon kay siyempre ari na ang aton nga guest. Before that, gusto ko basahon ang uban pa Pastor Shin nga mga greetings gikan kay Elmer Diocampo. Ingon niya, Pastor, shout out sa Sugilanon family. Nagapamati kami subong kay Sister Angging, Sister Bibeth, no? Mayong buntag diha kaninyo, Sister Angging, Sister Bibeth, kag amo man si Elmer Diocampo nga nagatanaw karon. Ingon ni Master Carlo, ingon niya, shout out kay Ate Lorna Viga ug SBMRC. God bless kayo. So di po nato kalimtan Pastor Shin si Ma'am Joyce sa Biads kag Biads kag Juliano family. Juliano family kag ang iban pa nga mga supporters nato sa Hope Channel, mga sponsors sa Hope Channel. Mayong buntag diha kaninyo mga kapaglaom. Og niapod si Pastor Dote, Pastor Bibot Dote, ang ako nga kumpare ingon niya, good morning mga kapaglaom. Cecilia Alicer Celebrado, ingon niya, mayong udto pastor, watching from Pindasan, Mabini, Davao de Oro. Oy, mga taga Mabini, mayong buntag diha kaninyo, mauning Mabini, kung magkadto ka sa Mati, Pastor Shen, magihan ang Mabini. So, Nelfa, Sister Nelfa, ingon niya, Nelfa Balinya Hasangas, ingon niya, morning, Pastor, watching from Mlang Poblacion B, Mlang, Cotabato. Mga friends na to ni Pastor Shen dito sa Mlang, kaya na-assign ako dito for 5 years. Kauban na mo si Sister Nelfa. Kag watching also, Jillian Cañete Bacos, Abuelo Aligarbes. May ari diri nga
pangalan nga daw hindi ta ma-mention pero ingon niya maayong buntag mitanaw na mati ko sa song and singers. Nice, God bless from Mahaplag, Leyte. Oy, mga taga Leyte, kamusta kamo diha, no? Mga kaigsunan sa Visayas, ang Samar kag ang Leyte, lapitay lang ina. Si kay Wenzel Matali ni. Oo. So, mayong buntag diha kaninyo igsuon. Si Jared Narca ingon niya, shout out ko ni Pastor Shin, migo nako. Hindi basta-basta Pastor Shin. Magulang na ni Pastor Narca. Okay. So, napa si Meli Magluyan Biboso ingon niya, hello, good morning Pastor Shin, Pastor Penny, watching from Coronadal District 2, Barangay Kakob, Purok Dam Site. God bless po. Ay, mayong buntag diha kaninyo, Sister Meli. Kag sa tanan-tanan nga mga kaigsuonan nato diha, mayo kay nagapaminaw jud kita sa atong programa ang akong sugilanon. Ato i-share ni igsuon para nga daghan ang ma-enjoy, daghan ang makarelate labi na nga magapaminaw kita sa atong sugilanon. Naamandra Pastor Peno si Elmer de Ocampo and ingon pa niya kay Nanay Planda gali Pastor abaw nagapamati gid siya kay naka-bluetooth kami subong. Marami no. Sa tanan nga nagapamati enjoy gid kita karon mga kapaglaom. So it's time siguro Pastor Shin, no? Pakilala na kay nag-flash naman dito sa nakita naman. Nakita na. So mga Oo. kaigsunan, ako malipayon karon sa pagpakilala sa inyo sa atong guest, no? Karon nga buntag sa atong programa ang akong sugilanon wala sang iban kundi si Pastor Junil Doc Fry. Good morning Pastor Junil. Siya ang atong district pastor sa Coronadal District 2, no? Dira sa Coronadal City mayong buntag and welcome Pastor Junil sa atong programa ang akong sugilanon. Thank you so much, Pastor Pini and Pastor Shen sa pag-welcome o sa pag-invite as a guest this episode. No? So, usa ka dako nga pribiliyo. No? So, gusto sa ko mag-greet, Yes. Pastor Shen. Dari mo gublaan, Falminge, di Hope Channel, General Santos City, di programa ang akong sugilanon. Kamusta yo de Red Flanek? Red Flanek Gublaan dinhi di Sarangani Province. Na Red Flanek Gublaan amda di South Cotabato, di Sultan Kudarat, Davao del Sur. Na dinhi di Alwang General Santos ani kuno gumno yo Red Flanek di Klamang Banwu Falminga di programa to ni Few Flafos na duata mifat digamo Red Flanek. So Kag siguro i-greet man ang mga taga Luzon, mga Tagalog na kaibigan natin. Sige. So, atin man i-greet ang ating mga kapatid na nakikinig ngayon no sa Luzon, Visayas. Oo. So, happy. Okay, mga Cebuano. Oo. So, ang ato pod mga kaigsunan nga mga Cebuano nga naminaw karon, maayong buntag kaninyong tanan diha o ingon man sa mga Ilonggo, maayad-ayad gid nga aga sa inyo da mga kauturan. Okay. So nalipay kita Pastor Peno nga ang atong bisita karon. Actually do continuation ni sang aton nga last episode. Nga ang atong mga marasigon nga mga working students nga nahimo nga mga pastors. Pero actually i-translate ko ang iya gihambal gaina nga pinulungan nga blaan. Siling niya mayong aga daw sa tanan nga mga kaigsuonan nga blaan sa palibot sa Southern Mindanao, sa Davao. Mayong aga daw ka nagpasalamat sa Ginoo nga ari subong sa programa nga nagatanaw. Tama ba? Pertigid ka tama ba? May Pastor Sino kay at least ikaw nakaintindi. Pwede niyo ma-translate. Tukay means Gamay lang. Oo. So Pastor Peno, excited kita nga daw ma-overwhelm ba sa sitwasyon kay gusto man naton mahibalan ang excitement nato ba nga ano gid bala ang kinabuhi ni
Dato wow, Pastor wow, no? Ano gid bala ang iyang mga kaagi because na kita nga mga nakakilala sa iya may ara tanabalan pero hindi gid tanan. Taphaw lang. Taphaw lang. Taphaw. So karon ato gini masaysay karon kag sa atong sugilanon ato man siya mapamangkot kung ano ang mga butang iya mga eksperyensya labaw sa tanan sa iyang pag-eskwela, mga eksperyensya gihapon nga sama gihapon sa aton nga guest nga nahimo katong nagligad nga Webes and they are so excited mga kapaglaom nga ma-continue pagid ni kay actually mag-best friend gini sila ni Pastor Nobie, no? So, ari na, gani, nag-comment na gid si Pastor Nobie siya, wow, nice one. So, Akong Inglesero nga amigo. Kani siya, actually, naghambal gid siya, Pastor Fry, gahapon sa niya, hindi ko maglakat kay ako gini bantayan ang ining episode. Aba. Pastor Pen. Grabe gid ka supportive gid sa akong amigo ba. Among gina siya kung amigo. At least sa kalibutan dapat may amigo manggid kita. Kay way kita ga kinabuhi nga gaisahanon. No man Isa na ilan. no man stands alone. Gani karon nga buntag mga kapaglaom aton sugdan ang pagpaminaw sa kinabuhi o kon sigilanon ni Pastor Junil Doc Fry, ang atong district pastor sa Coronadal District 2, sa Coronadal City. Kag I know nga siya nagaserbisyo pila nakatuig Pastor Fry. Next month mag 2 years na. Mag sa 2 years. Coronadal District to. Okay. So karon mga kapaglaom panahon na gid nga aton siya pamangkuton. Aton siya una kilalahon igsoon para mabalaan nato, masubaybayan nato ng iyang kinabuhi. Dapat kilalahon naton siya. Sinugid si Junil Fry kag diin siya na tao, din siya nagpuyo alin sa iyang pagkabata. Okay, so thank you so much Pastor Pen and Pastor Sien. May nalipatan ko great pa ba si maubos siya sa Oh, akong di gid na palipatan. sa mga Pagay family dira sa may Bagakay Alabel, no, especially to Patricia May nagtan-aw gid siya subong. Salamat sa imong support o sa pagtan-aw, no. Kay Mems Ginilin, thank you og sa kang kagawad Arman. And of course sa aton mga kauturan sa Coronadal 2 District nga namati subong. Surprise sila actually, Pastor. May nag-comment nga na surprise gid sila nga ikaw ang gisubong. So sa aton nga pinalangga og supportive nga ITCC President dira, no, si Elder Hilario Laplana Jr., kaupod sa mga opisyalis, tanan nga mga kaiglesiyahan sa Coronadal 2 District nga namati subong, madamo gid nga salamat. Kining ako usa ka pure nga tribo nga Blaan. Natawo mi tanan sa Barangay Kakob, Coronadal City. So diha gid mi natawo og 8 mi magsuon. Ako ang kining pinakabunso. Unya grade 2 pa lang ko, ang ako manggod ginikanan kanang magsigig balhin-balhin gud og puyo, Pastor Pen, Pastor Sien. Grade 2 pa lang ko, nag-transfer mi dito sa bukid sa Datalbiao. Taas. Oo. So, hangtod nga dito minamuyo tanan, unya, pipila lang pod ka mga bulan, nag-transfer na pod si tatay dito sa tuktok sa bukid. Oo. So, dito minamuyo, unya, kay ga-eskwela man ko ato elementary, perti ka layo ang amon nga laktan. Halin sa katong gitawag og bukid nga Maltaan, padulong sa eskwelahan, murag na ay almost 2 hours kay bukid man, no. So amo na nga kaluoy sa Ginoo nakatapos sa elementary, ang kaganahan lang nako sa akong mga ginikanan, wala ko nila gina-discourage nga gina-encourage ko nila nga mag-eskwela gid. So mao na nakatapos kog elementary didto, nagpadayon kog eskwela sa high school kay wala may high school didto, diri sa Tampakan
dira ko nag-eskwela. Layo pa halin sa amon nga lugar. Ya pag eskwela dira kining siyempre kami usa ka grabe gid ka pigado hasta subong pigado gyapon. Nagdunay support ang SMI, Sagittarius Mine Incorporated. 500 pesos monthly. Monthly. Oo, unya ang ako ginikanan suporta man gyud pero wala man gyud sila ika-support. Ultimo kaon manglisod man makakaon sa isa ka adlaw katatlo. Oo, unya ga-eskwela kog high school, gabayad kog boarding house 500. So meaning to say ang akong allowance pang boarding house lang gyud. Oo, unya ang akong inadlaw-adlaw pagkaon diskarte lang gyud. Ang tod nga kining tungod sa kapigadohon nakakat-on ko og kanang mga buluhaton nga hindi maayo ba, mga racket nga hindi maayo. So pak sa atong balaod sa gobyerno mo hinungdan nga nagka-problema ko og nahimo nga miserable ang akon kinabuhi, apil pod ang amon nga family. So gani nakasulay gani ko sa una dira sa may tampakan, na ko ihambal. Kay gutom na gid ba, siyempre wala gud ko'y pagkaon, boarding house. Bisag Grabe asin. ang kalisod sa kinabuhi. Bisag asin wala. Nya tong tindahan dito di naman ko kuota kay may utang ko. Siguro ang listahan mo na medyo laba-laba na. Di kay gutom na gid kayo ba, di na gid maagwanta. Marag na may busy man na diya palengke pagkahapon. Sige ko tindog-tindog. Kanang kabalo mo ang bugasan bitaw nga ginaarin sa nao. Linya may compartment. Di kay di na magid kaya, gutom na manggid. Wala pagid ko kilala kay taga Bukid pun ko. So muna nga sige kog tindog dito, kuot-kuot ginagbay bugas, butang sa bulsa. Hangtod nga na puno-puno gamay ang bulsa. Siguro kasi tunga sa kilo na to. Puli ko dito sa boarding house, ako gi lugaw, umutong nga nakasurvive ko. Grabe ang mga Tingala kay guro, tingala sila guro nga sige man tindog dire ang daw na tindog dire sa kasalmon taga tindog ba. kung dako-dako bulsa mo, dako-dako man sulod niya. So, amo man lang nga ginabantay-bantayan ang tagiya kung medyo busy-busy, adito kuot na ginagmay. Hangtod nga medyo damo-damo na, puli ko mo nga nakakaon. Pero kung nag-alagad na siguro ko ato sa Ginoo niya, may kilala na ko Adventista sa Tampakan. Hindi ko na gito mahimo kay makapalapit man ta sa ila. Okay, lapit man lang ang simbahan sa Tampakan, damo mga Adventista dira. Siguro gani siguro nakalibre ka pagkaon sa Likes Big Shop kung nakilala mo na sa tinday Sobribiga daan. Di kita magutuman dira sa mga kauturan nato. So, amo na Pastor Pen, hangtod nga damo na mga racket ang nahimo nako sa to nga panahon is doon ako'y amigo nga naghimo og dili maayo sa among dapit. Suod gid ako to, upod gid ako to permente. Amo to hinungdan nga gihangyo ko nila nga maglayas kami, nakaabot kog Colombia. Ay, okay. So, gikan sa Tampakan, naka-pakulumbyo ka? Oo, kay tungod ato nga nahitabo sa amo nga family. Ug unya ang akong mga kuan nagkatibulaag mi hangtod nga ang akong utod na missing hasta subong wala makitaan. Duha ka bilog ang iyang nga bata. Ug amo to ang mga hinungdan sa iyang pagka-missing. So muna nga pag-abot nako sa Colombia, amo tong gidala ko nila sa kanang Central Church sa Colombia. Kay siyempre ang akong huna-huna hindi na gid maayo, kanang lahi na gid. So nangita ko nga gusto ko mapahuwayan, so gidala ko didto sa Colombia. May person else man didto, kag may ara didto sang 1,000 missionary. Amo ba? Oo, dito sa Colombia sa nga panahon. Oo. Pero hindi ka pa nag-aalagad? Hindi pa. Hindi pa.
Oo. Kay naamo ko'y Adventista, ako nga pagumangkon, kay siya man gag-guide sa akon kay siyempre gipalayas ang dito nya kanang murag gipatiwas lang ang akong Pero eskwela ba. sang dito ka sa Columbio, inang pag-transfer mo dito, di ba naglayas ka, naglakat ka sa Columbio, ano ang mga common Aktibidades. na ginahimo mo to? Activities. Mga aktibidades na para makasurvive? So amo to kay kuan man to. January naman ko naabot dito kay nahitabo ato is December. Oh, pag abot ako dito January, 4th year high school ko, naggihangyo ko nga magtiwas og eskwela dito from January, February and March. Oo. So muna kay siyempre bisyoso, grabe nga mga kanang mga utot sa demonyo ang kuan ginahimo. Moto nga gusto lang gid ko nga magpahulay. Moto nga gidala ko nila sa Central Church sa Columbio kag didto na meet nako ang mga missionary. Ila kong gi amigo maayo agi Bible studyhan kay kato nga panahon Pastor Pen, Pastor Shien kanang napulan na po ko sige inom ba. Oh, gikapoy na ko sa mga sige bisyo, Sa aton pa problema. luwas sa mga illegal niyo nga mga aktibidades, may ara pa gid ka nga bisyo nga inom, Klainom. Kompleto gid, kompleto kompleto. gid. Sa aton pa kwan sigarilyo na. Oo, kay nagedad pa gani kog siyam, 9 years old. Siyempre, gasugod-sugod naman. Kaya nga akong mga utod, ingom sila, sindihin pag sindi sigarilyo, maabot dito, hapit na katunga. So, muna, ingon ana nga edad, hangtod nga dito gid naglala pag edad na ko og 14. So karon siyempre dito ka na. May mga parente ka nga Adventist, no? Inablos ko. Hinablos mo gid. So motong ginambal mo kay na nga gindala ka nila dito sa church. Oo, kay siyempre, uberhang po ko niya, kuan pa akong ulo, tungkol sa problema po, gusto ko magpahulay, gidala ko nila dito. Oo. So anong mga encounters mo sa mga Adventist members kag sa Pastor Abi kung ano mga encounters mo sa ila? Paano ka mo nag-meet? Pertigid ka maayo ang ilang gipakita sa ako. Amo to ang akong na-appreciate. Kay siyempre, sa kalibutan ka, ingon ana nga pag-atiman, pagpalengga, do hindi mo kaayo ma-experiensyahan ba? Do pinasahi lang gid sa ilaha. Oh, so mao na nga pagmata ko, ila kong gi-istorya, gihagad og kaon-kaon, merinda. Pero ako gabisyo pa, ginatago lang nako. Wala lang nako ginahimo sa simbahan kay siyempre respeto. Pero amo gyapon ang ako nga bisyo. Hangtod nga gidala ko nila og Bible study. Oo. Ako ang ilang ginapabasa og kanang ginapa-explain ba kay mga tribo man. Oo. Dili po ko Adventista pero ga-explain ako. Gahimuot gani ko inig uli nako ambot kung mao ba to akong gisulti or pero kadugayan sige Bible study murag kada basa sa teksto murag maigo sa ako ba. Oo, murag unya mao po'y tinuod mo'y hinungdan nga pag-abot sa panahon nag-decide gid ko nga gusto ko mag-usab na sa akong kinabuhi ug mag-alagad sige. So amo nang imong turning point, no? Dito pasalamat ka nga may mga parente ka. Kag tapos concern sila sa imo. Kag nangita sila pa maagi Pastor Chin, di ba no nga? Bibusta diyan so maayo magid no nga bisan kita ba sa atong kung kita pod nga naatay mga parente niya na mga friends panikamutan po na to nga mag-guide sila pinaagi sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Pero sa ako nakita, Pastor Pen, Pastor Fry, no, nga despite sa mga butang gihimo nimo dito sa Jones Tampakan, kung wala mga panghitabo nga sama ni ato nga nagpabilin lang guro ka sa Tampakan nga murag maayo imong kinabuhi dito, siguro wala gid nimo nakaplagan ang kamatuoran. Siguro that experience nga nakasaka ka dito sa Columbio, that experience is the starting point sa imong pagkakilala sa Ginoo. Yes. Oh, mura nga makaingon gani ko nga kato nga nahitabo na missing akong igsuon nga gipalayas ko didto
marag makaingon ko ba nga siguro wa ko malaya sa Colombia, wa ko ma-meet ang mga missionary o mga kautoran nato nga SDA. I don't know kung mausab ang akong kinabuhi. No, so maayog kay nalayas ko dito kay kung wala ambot lang kung makaka-plug ko sa kamatuoran sa akong kinabuhi. So sa sina nga panahon, ano ang grade nimo? Kuan na kanang 4th year high school. 4th year high school sa ato pa grade kuan na kung sa aton pa karon Grade 12. grade 10. grade 10. Oh, grade 10. Oh. Aton pa kuan ka na ready for college. First year college. First year college. Kag nagaw na una kay sa unang at least makagraduate ka sa college. Amo gid pod na ang ako nga kuan naa sa akong hunahuna nga bahalag gabisyo-bisyo ko pero gahandom gid ko nga makatapos sa eskwela. Kay nganuman nakita namo sa among sitwasyon dito sa bukid do nahurot na namo uma ang bukid ba. Wa na'y pangayam. Urot na. Oo, inig ka harvest sa mais, perminti lang ka short kay nganuman. Pag transport pa lang daan sa Tampakan, gasto na. Gasto na. Oo, pag panggas pa lang Pagaling. daan. Pag panggas pa lang daan, mangutang naman og panggas. Nya harvest na lubo. Kinamot pa gid na Pastor Sin kay wala may kuan dito, siliran. So muna among kinabuhi, kaon kamuti, balanghoy. So muna nga gusto pud ko nga ang kinabuhi nako nga makalumpuwas ni ana nga sitwasyon muna nga bisag kanang bisyoso ko naagi sa akong una nga gusto gid ako makatapos sa eskwela. Okay. So gwapo ka no. Karon paano ka nakalakat sa ECT? Muto kay January man to 4th year ko, pagka March ato graduation na. Nga kaya ako handom man gud ato mahimong pulis. Naka-eskwela po ko sa Marbel sa Regency Polytechnic 1 sem. Onya kay namit naman ako ang Ginoo ato nga panahon. Ya pag eskwela nako sa Regency Polytechnic na anam po'y Sabado klase. Onya sa upod nako sa boarding house, grabe ka bisyoso pod kaayo, nakakita na pud kog amigo. Unya ako mao pay pag overcome nako nga maglisod na gani kog tanggal unya naana po'y sige Mag-o na pod. sige sulsol sa ako. Mao to nga na-meet nako si Pastor Romano og iyang gi-advise sa akon nga undang na lang ko diha transfer ko sa ECT. So mo to pag transfer nako sa ECT dala nako akong TOR. Na-meet nako si si Doc Aguadira gidala nako akong TOR. Nya ingon siya, "To, ano kurso mo?" Ingon ko, "Mag-maestro, sir." Ingon siya, "Wa ka kuyapi? Nga mag-maestro ka amo ni imo average." Makutumotive ka na ito. Oto ingon ko grabe maldito nga tiguro lang ni sa ako nga okay. Pagod ko dito. Puti pa gid ang buhok. Oo, ingon ko nga maldito niya. Pero ako kay di naman ko gusto og kanang mga magbinal dito ko kay gusto na gid ko magbag-o gid sa ako Okay. nga kinabuhi. So ato ni balikan ko Professor Sin kay may nabalaan kita nga nami nga experience kung paano sila nagakadtugid sa Adventist College of Technology, kung paano ka mo nag-start. Siyempre, kung ano ikaw karon nahimo ka nga pastor, siyempre isa-isay mo karon sa amo ng imo kaagi kung ano gid ang imo nga journey nga nakaabot ikaw sa Adventist College of Technology. Pero bago ang tanan Pastor Sin kay wala na tay awit, aton i-greet naman ng Mga basahon naton ang mga kwandri no. Greetings ingon ni Melly Magluyan Bibuso. Wow, God bless Pastor Junil Doc Fry. Na-surprise kami. God bless. So, ingon ni Jay Dulotalias, good morning Pastor Pen. Pastor Shin, God bless you more. Watching from Tanansang Lutayan Sultan Kudarat. Kuya Pastor Shin. Taga Sultan Kudarat. Ingon man rin ni Aileen Branya, good morning Pastor Pen. Nagapasalamat ako sa Ginoo sa pag-hire di sa trabaho sa akong bata, si Liana Jane Branya. Dito sa Dubai, answered prayer ko gid na. Salamat gid ipagtamyaw, sa pagtamyaw. Aileen Branya. Oo, Pastor Shen, kay si Ma'am Aileen,
sa Coronadal ini siya sa Mabini, Barangay Mabini, subaybay gini siya sa aton nga programa. Amo man ang Let's Pray Pilipinas, Pastor Shin. Always, Nagapadalagi siya sa iya pag-ampo. Ako na nga sakop sa distrito. Sakop nimo. Grabe ka smiling face kayo. Ay, oo. Mabini. Mama Eileen. Kaga answered prayer, no? Na bato ng iya anak. Arlie Dion, Campaner, ingon niya, Pastor, maayong buntag, paliog ko greet sa Davis family, diri sa San Jose. Gapaminaw diri sa tindahan, si Auntie Melodina, Uncle Jun Rex, o sa tibuok pamilya, si Kuya Louie, o si Gian, na walay klase. walay mga klase karon kay suspension of classes. So mayong buntag diha kaninyo. Lipay karon ang tibuok General Santos City kay way klase. Kay tungod sa linog-linog. Ara man dira si Mark Bangkiao, ingon siya, greetings from Pastor Edelberto Buter sang Calamansig District. Kag paluap man dayon ang aton amigo dira nga si Pastor Nobien, tama gyud ka dato kay wala ra ba nako na sila nag-greet Pagay family. Ingon pa diri pahabol ni Mark, ingon niya, greetings from Pastor Encarnacion sa Libak District. Grabe si Pastor Encarnacion, Pastor Shin, kay nawala sa Libak karon kay na-transfer siya sa Hindi na gid siya malibak kay Atis. tanan sa Atis. Kag isa pa, Pastor Shin, ang Libak gusto gitani nga magpabilin si Pastor nga Liner Encarnacion. So sa mga taga Libak, I hope nga masabtan na to, igsuon nga amo gini ang kinabuhi sa mga pastors, hindi gin magtiner kay ina sila pang Realign. transfer gid, realign na tungod man sa progress, no, sa aton buluhaton sa Southern Mindanao Mission. Ingon pa ni Eileen Brania, halaoy, si Pastor Jonel Doc Fry, gali imo new guest, subong, praise God, nagapamati ko di sa balay. God bless everyone. Naapod diri, ako ring i-greet ni ang akong Adventist Tribal IP President, no, si Mili Magluyan Bibuso. Ingon siya, wow, God bless Pastor Jonel Fry, na-surprise kid kami. God bless. So salamat sa inyong pagpamati. Ingon man ni IP President po sa Coronadal 1, panahon pa ni Pastor Nobien, si J. Dolotalias. So namati siya karon. Og sa tanan nato nga mga viewers, maayong buntag sa inyo. Si Cynthia Gulanday Fry, ano naman ni? Ako na nga inablos. Inablos ni mo, no? Kag si Pat Pagay, ingon pa siya, Dre, grabe gyud ka suporte di Pastor Nobien Aligado ba? Makatats. Og si Ray Ray Rabadon. Di, kung supportive si Pastor Nobien, unsa na lang ka siya? Elmer Dio Campo, Pastor Shin, ingon niya, Pastor, pwede ta maka-guest dira sa inyo program? Pwede kayo. Ingon niya dito, sa prisuhan abi ko na Adventist. Ay, okay kayo na. Pwede kayo na. Kaya ito nang Schedulean na to. Sige. Si Roxanne Zanarias Casis, ingon pa siya, praise God kaayo Pastor Fry, I'm proud sa imong journey and let us include in our prayers sa among sitwasyon diri sa Sultan Kudarat ug si Giglino. God bless everyone watching from Isulan, Sultan Kudarat. Siguro hindi lang dira sa Isulan, no? Apil po diri sa Jinsan, sa Tupi, sa Plumulok. Actually, ang uyog labot gihapon. Especially ang akon nga tulugan, Pastor Pen, ara lang sa lug. So mabatsagan ko gid bisan gamay lang nga inuyog-uyog. Dapat ihatag po nato nga reminders para sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga sa panahon nga grabe na ang linog. Hindi wala na panahon, Pastor Shin, nga magkuan pa kita maratol. Tapos magdalagan kita kundi mangita gi kita dayon sang mga lamisa nga sa diin nga base Mga lang safety nga lugar. nga may mahulog nga mga elemento, at least hindi ma-direct sa ato. No, kay ang linog, seconds na ini, Pastor Shin. Seconds lang. So kung magdalagan ka, disgrasya ka pa. So pag linog, hindi ka na maglagan, kundi manago ka na lang. Always alert gyud. Alert og kanang kuan sa pangunahuna kung ano dapat ang himuon. So Pastor Pen, padayon kita. No? Ingon pa ni kuan dire, Pastor Shin. Sino? Si Muner Villanueva, inya. Pugi nga pastor dire sa Coronadal 2 District. Ako na nga youth
EY President sa distrito. Oh, EY President. So, Moner Villanueva. So, maayo kita. Maayo po mag-ulog-ulog. Ay, siyempre. Kaya kung ako si Moner, ulog-ulogan ta kita. Ay, siyempre, ana ginawa. Daw mo pa ice cream naman ni siyempre. Pwede, sige. Sige, mga kapagdaong, balik kita no, sa atong pagpaminaw sa sugilanon ni Pastor Junel Pry, ang atong district pastor sa Coronadal District 2. Pastor Junel, imo na hambal kay nang siyempre nakalakat ka sa ACT, pero gusto namon mabalaan kung ano ang mga pamaagi nga nakaabot kamo sa Adventist College of Technology diri sa Akmunan, Tope, South Cotabato. So, thank you so much. Ato magod nga panahon, ang Regency Politik ni Pastor Pen, kanang naara sa Morales ba? Doon Kanya, ang balay ni Pastor Romano, dira ra pod sa Morales. So, muto nga nakitaan ko, gaadto ko dito, Pirmiro daw, hindi pa siya kumpiyansa sa ako, kay naman siya mga background nga nabatian. Daw hindi siya gusto nga magtulog ko dito sa balay, kay hindi siya kumpiyansa ba? Hangtod nga... Kasi disgrasyang bugas dito. Hindi lang binulsa ang makuha ba? Kasi butang ito sa mga bag ba? O sige, padayon na, Pastor Judel. So, hangtod nga, pero ako, ang ako huna-huna, gusto na gid ko mag-usap diyon. Kanang dito ko, gabulig-bulig ko dito, tanan na, laba, luto, hugas plato. Kanugayan, hangtod nga, nakita niya siguro nga, kasaligan na, ganahan na siyang magsigin ako balik-balik dito. Hangtod nga naghambal siya, dito ka na nag-eskwela sa Adventist College of Technology. So, gidala niya ko dito, pag sagdan po, butang na po ko niya dito. Tanaw niya kung sa akong tingali, diskarte, mo to nagpa-enroll ko, nakakita akong boarding house, nag-eskwela. So of course kay daghan mami dili kayo niya kuan gyud matabangan usag-usa kay siya lang man mo tong gapaningkamot gihapon. Hangtod nga namit nako si Pastor Nobien didto. Abi na kog professor na mo na. Kaya porma niya, pan eh. Kay Professor, insert, insert. Naka-long sleeve na siya, naka-insert, naka-necktie, naka-atachikis pa. Grabe nga Bisto si tanawa. Balos gid siya. Balos gid siya. O yan, napay buhok na yan nga, pinahapay-hapay. Pero payat siya ato. Payat nga buhok sa una, way gahapay. Napon siya buhok sa una. May buhok ka pa sa una. Damol pa niya buhok. Damol pa. Oo, kay pag sugod sa klase, classmate man may ane. Nya panahon sa mag-quiz-quiz, magsige naglingo-lingo ang iyang ulo. Ingon ko nga, classmate dahil may niya pareha dahil may bugo aning tawanan. Sabi mo, professor, ha? Pero what I mean nga, kanang gapaningkamot gid ni, gapaningkamot gid. So, Hangtod nga, kuan, naguli pa ko ato. Naguli. Hangtod nga, kuan kining nagbalik na pud ko kay moto lagi gina plaster pa kay simpre pigado kato first year college ko nakahatag og kalipay og inspirasyon sa akong eskwela kanang nay babayi didto nga akong giganahan. Oo nya murag ganahan mo pud siya pero ang iya ginikanan hindi pa gusto. Nya to gihidala ko dito sa ila. Pag abot dito sa may sala, giistorya siyang ginikanan. Sino na upod mo? Ingon siya si si Pry. Taga diin na, taga Datalbiao. So, di ba katong lugar nga sigig ambos-ambos dito? Ingon siya, oo, daw mo na ila lugar. pwes la kabalo nga ikaw itong kapangambos. So, wala nga, kuan. Hadlok sila. Ano, tribo sinahaw? Ingon siya, blaan mo na. Ingon siya yung ginikanan nga, nak, padayon sa kag-eskwela. Di ka lang kita na mag-uyab-uyab. Blaan pagin na nga, makakita pa ka sang mas namin. Di ako, aralan ko sa igad, nabatian ko. Kahambal ko sa akong nahuna nga, ba,
Salig kay Blaan, ginaamo lang kami sinaba. Amo to, Pastor Pen, nga ingon ko, amo gali na. Mo to nga, nagsamot pagid nga gusto ko makatapos gid pag-eskwela. Grabe nga challenge, no? Sakit pa Manami, akong Pastor nabatian. Sien. At least naging strength ni mo to. Oo, amo gid to. Ang gwapo. Actually, pag tanaw lang kay Dok Pre, gwapo magani si Dato Wow kay hindi man Hindi, sa amo gani na Pastor Sien nga sa aton karon nga tatlo, daway nita ginagreet nga gwapo daw siya na lang. Siya na lang. Nalapuan kita ba nalapuan kita. Pabor-pabor ba? Oo. Kay siyempre sa iban magod bengon sa girikanan ba nga okay ni. Sometimes magod ang paghambal nga ay kuan ni siya nang nitibo man da ini o Blaan maingon din nga eskwela lang nga nainak no. Padayon lang nga eskwela. So siyempre medyo bugat po na sa sitwasyon ni Pastor Dato no. Wow. So pero nalipay kita makapaglaom kay bisan sa mga amo sina nga mga sitwasyon siguro dili na hindrance sa kay kung nadulaan pa ni siya og kanang inspirasyon wala gindi siya nalabot karon nga tanawa nahimo Pastor Sien. pastor. Tanawa ingon ni Cynthia Gulanday Fry. Ako nang inablos. Ingon niya, hello, good morning Pastor Penny, Pastor Shin, watching from Tampakan, South Cotabato. Nalipay gid kami, mga pamilya mo, Pastor Junel Fry. Isa gid ko nga naka-witness sa inyo pag-eskwela kung unsa kalisod sa una. Kita niyo. God bless you. Grabe no? Kung imo nang naon-naon, Pastor Shin, mga kapaglaom, hindi ba basta-basta ang kaagi no? Ni Pastor Junel. Kag siyempre may mga pagtilaw sa kinabuhi. Ang kanami lang kay ang mga negative nga ato nabatian, ang kapigaduhon nga ato na agyan, kag kung ano man ang mga kapait sa kinabuhi, hindi ini amo ang nakapaluya, kundi amo ang nakapalig-on hinoon. Nga si Junel makalampuwas. So no matter, no, kung ano No man matter ang, what. karon Pastor Sino, wala man, regardless sa mga tribe, kung ano man, ang importante da, Pastor Shin, kung ano ang pagkatao sa isa ka tao. Yes. Kaya mo, bisan, ano na sa iya nga mga kinaiya, for example, kung ano nga tribo niya. Ilonggo, Bisaya. Cebuano, puro man ang mga tribo gyapon. Sa nun sao na O mga kwan. Pastor Pen kung maot kag batasan. Maot kag batasan. So ana. Ingon pa ni ari diri paluapan no. Si Aljon Magallanes no, mga amigo na kodra mayong udto Pastor Sin og sa inyo tanan. Diha Pastor, shout out si Bibi Boy. Watching from Caparida, daghan mi diri gatapok, medyo late lang kay busy tarongag ug bulkit diha doy. O butang sa basilaeng nga uwil na imo bubutang sa mga motor ha. Concentrate gyud kag tan-aw diri sa ato. Ato mga taga Caparida, mga malasigon po na sila dala nga nagapamati every Thursday. Ang ilang live gina sila actually live kay may piso wifi man. So mga si Kalbo, si Longhair kag si Payat ara dira subong nagatanaw. Merilus Hamison watching from Coronadal 2 District, especially Barrio 5 Church. Ari, at least nakabalo siya Pastor Pen. Murag okay ni. Okay daw, nakabawi Puro niya. kamo ano na? Gwapo tatlo. Bawi Pastor Shin. Babawi. Okay ni. Ako nag-church elder dira sa may Barrio 5. Ay, so nami gid. Happy watching gid sila. Utod niya na siguro ng sa Central Church nga Hamison. O parente niya na. I don't know, dili ko sure. Hindi actually Pastor Shin ang mga Hamison damo gid na sila da sa Barrio 5. Mga Hamison. Utod guro na si Hamison Lando. da sa Tatay Lando. Oo. Kay ang asawa ni Tatay Lando parente ko man na. So mga Hamison. Okay. So balikan naton Pastor Shin ang kinabuhi ni At least okay na ta. Pastor Fry. Kinapil na ta sa gwapo. So Pastor Fry no, batian gid namon nga kwan nga ang imo nga mga naagyan naging strength nimo. Kag kamusta gali ang aton sang una nga pag-eskwela, ano sponsored ikaw o scholar o ano ang mga finances ang una para ikaw maka-eskwela? Pagka-college nako, ang sa Guitarist Man Incorporated gahatag yun og support sa among pag-eskwela. So mao lang na, dili lang kayo enough kay siyempre naapamantay laing gikinanglan. Pasalamat ko sa mga pamilya Romano nga gabulig gid
through motivation, financial, nga makalahutay sa pag-eskwela. Kaysa mga kaigsuunan man ng iba, no? Pastor Shin, abi mo ato naman nabalaan nga tungod man sa initiative ni Pastor Romano nga nagahangyo sa mga kaigsuunan kung sino ang gusto sa inyo mag-sponsor sa mga estudyante. Actually, hindi lang si Pastor Fry, kundi perting daghana nga mga estudyante gikan sa Columbio ang naka-eskwela kag ang tanan sila may mga sponsors. Okay, tungod din na sa initiative ni Pastor Elmer Romano nga nag-facilitate karon mga professional sila. Ug ni damo ang nagbulig pastor katong first batch nga naglakat sila halin sa Lamalis. Pagkadto sa Akmunan kay gusto gid nga maka-eskwela. So ginlakat nila how many kilometers, no? Grabe kayo. Mga almost one One day day and a half. One day. One day nga One day and a Abot half. dito ginlakat gabi na ginlakton nila ang bukid. Oo. So, amo na nga pagkasikan bus mo to dito na ko na sali lakat. Asa second batch ka? So mo to nga sa ako gyud kasing-kasing sa among kaubanan nakatapos man gid nga gusto gid mi maka-eskwela. Mo to nga pasalamatan namo kining Juliano family. So Ma'am Sir Alan And Ma'am Armina. and Ma'am Armina, no? Gahatot na siya bugas dito Sabi sa tag Akmunan. sa pila ka pick up na ang bugas dito. Hindi lang bugas, may mga other things pa. Aton man gina-acknowledge gid ang ila pagka mabinuligo, no? Bisan pa sa mga district pastor sa paghatag sa mga equipments, Yes. mga sound, no? Sa Equipments. mga gitara, sipatos, Sa kung mga ano pa na pastors, dira. no? So, padayon kita, Pastor. No? Okay. No, so amo na to ganina nakahatag og motivation nga katong nga kasakit sa ako nga kasing-kasing nga mag-eskwela. Oo. So gani gakit anay ingon ko mas maayra pud to. Kay nga naman basig mo to hindras ba di hinuon ko katapos. Oo, unya di na hinuon ako makita ang buotan ug gwapa nako nga uyab subong. Tama gina. Kaya kung ano, sometimes ang mga rejection hindi naton kuan nga murag dira na lang yun ba kay na magyugi ilaan ng Ginoo kung bisan unsa pang atong physical nga appearance o kung ano man ang aton nga mga kinghalinan, there will be somebody to love you, to love us, no. Pero kato nga family dili to sila mga SDA. So may aray ko nga pamangkot, Pastor Shin, nga ginaw-nauna ako ni Kaina pa. Siyempre, kung dito sa mga bukid, Boy mo Pastor Shin. na pagawas. Oo, mga bukid, Pastor Shin. Kung wala na lingaw ang mga tao sa bukid yung kisa, mga bata pa sila nag-aasawahay na ba? 13 years old. 13 years old. So, usually, Pastor, sa mga tribo, no? Nga may Amo gid na siya. amogin na siya. So, paano nga wala ka na kahimo sa pagpangasawa bata pa? Kay ang ako ga ginikanan gusto man gud nila nga mag-eskwela. So pero ang amo mga parente kani ani akong inablos sayo pa siya nagbinyo. Ako kung wala lang siguro na ano na motivate ko dugay na ko nagbinyo. Okay. Pero sa ako observe Pastor Pen, more on sa mga babayi ang sayo mag-asawa. Halos Sa mga bayi. Sa mga babayi. Oo. So, Pastor Pry na, pamakutod ta naman karon. Anong natabo nga medyo may edad ka na, wala ka pa kapangasawa? Grabe ka pamangkot. Hindi baliskan mo gud. Arang-arang na lang ning aton guest karon kay may ara man siya partner. Atong guest na nagligad, ayawan ka pangita kung sino ang iya. Butas ng karayong Oo, butas ng karayaw pa to. Actually, Pastor Pen, Pastor Sien, di naman gid dapat padugayan. Galing kay naapay something nga gina-plaster. Kung naanay mga signal ang Ginoo o maplastar na ug masugot siya, Actually ka Pero pamati. ang pagpapot pamati. naton may signal na ba? May mga kung ano da, kabila mo signal number 1, number 2, number 3. Doli Ang mga nun ba? number 4, amo nang puyaw na gid Yan na. nagaunos-unos na gid nga di na mapunggan. May mga ano na nga signal karon, ano na nga label abi. Sige ihambal sa amo. sa amon duha, gano'n naman, nagkasinabot naman mi, I think
kung maistoryahan na mo na murag dali lang may magkasinabot sa ako lang pero apo ko kabalo gid So ko. daw ano na nga signal karon? Murag na sa signal number 2 siguro. Bro, sa ila, duwa lang. Mga signal number 3, 4, mga daw dira na ba? May ginahulat na lang. Kay ingon padre no. Ingon padre ni Rosila Fry, ingon pa siya diri sana all patpagay. Ingon padre, mayong aga pastor, shout out sa amon Salvi family diri sa Balay. Isa lang kami di kabalay pero tanan sipin nagalantaw live. Wow. Kay galantaw kami sa amon gwapo nga district pastor. Daog naman tala sila, wala naman tala apil. Kag si Bilsan Andilandra sa akmuna nagatanaw man. Shout out po dira sa kay Davis family, Melodina and Coljon Rex and Louie og si Gian nagatanaw subong. So nalipay kita mga kapaglaom no nga damo nagatanaw subong kag si Jana Jane Datugan mayong aga mga madasigon nga mga pastors. Your story indeed an inspiration to the youth. Pastor Fry, request lang ko pag-greet sa akong gwapa nga best friend Mrs. Maribek Mero Garcisa. Salamat gid. Amo ni best friend gina sila Pastor Sien ni Ma'am Nining dalaga pa siya Datugan. Oo. Karon na Rosalita. Ingon pa ni Mirilos, Pastor Pen, mison kasadya sa inyo nga tatlo ba? Na-touch pagid ang love life ni Pastor Fry. Daw bagyo may signal. May signal ka ng cellphone. Ang gugma pa. Oo. Mapunggan pa ang baha, di lang ang gugma, no? Gugma. Kaya lison na yung gugma, unos-unos. Karon kaya nakita naton, abi mo, nakita ko, Pastor Sien, nga kanami isang ilang relasyon. Oo. Nga magtupad sila. Daw mga inosente sila nga duwa. Oo. Sang imong girlfriend, no? Nga siyempre ginampuan man nimo ina. So, paano ka mo nag-meet, no? At least, ano ang relasyon mo sa iyang ginikanan? Kaya bala mo sa una, Pastor Sien, ito inambalan nga mag-eskwela ka anay. Eskwela anay. Atong isa. Oh. Karon ano ang gusto na mong batian kung ano naman ang mga bag-oda nga mabatian namon. Kining na-meet na ko siya kay mamidira sa Alabel Central ka church pastor. So, taga-Alabel. Taga-Alabel. Okay. Kaya dito mo Church pastor. intern or the church pastor? Kanang kuan lang kanang mga kauturan na nagahatag sa ginagmay nga allowance. Okay. Oo. So muna nga nabantayan ako na siya dito. Panahon nga gawali manggod ko. Nya naay mga kanang sa laptop god. Abdi kay sa mo tabang mo fix Siyagi- basta dayon siyaga. komportable ko wali pero ko daw okay to. Bakit nga siya? Amo galing na mag tama na siya. So, makita nimo nga maka-assist ba sa imo? Okay. Dito ka na una na attract. Dito gid kay kanang mo plaster mo tabang although nga makakanta man siya, makawali man siya pero dito sa kanang mo support gid behind dito gid siya nakita nako nga the best. Ato ulaton si Sister Pat sa iyang comment kay muraga pamati ni siya. No, so Sister Pat abalo ko nga smiling face magun ni siya. Kay makita nako di kung diin si Pastor Fry kaysa araman si Ma'am Pat din kung din man itong may mga activities sa Alabel kung kaysa kung bakante si Pastor Fry araman si Pastor Fry dito. So pero kaysa among topic si Pastor Nubian nangyayapon hasta pag-abot dito sa Alabel Pastor Nubian nangyayapon kaya actually nasitol na ning ilay nasitol na ba nang kung sa kwan pa wala na may ginapangita pa kung ano ang ginahulat na lang is ang amo ning ginakomentar diri nga ako na hinuon ang nanervyos. Ingon ni Rosina Fry. And si Sister Emilia Ulugin, ingon pa siya from Mission Food. God bless sa inyong tatlo ka mga gwapo. At least, Nakapuntos na ginagmay, makapalista naman ta sini karon sa aton nga BG Food. Sina Pili-pili. Pili-pili dito. Lista gali ba? Amon da. Uy, kapudako.
Charge. Ingon ni Meli Magloyan Libuso, Pastor Shin, Pastor Penny. Regards kami kay Pastor Romano, ang the action man tungod sa madamo ng mga tribo namon ang iyang nabuligan kag na professional Pastor Shin. Tama gyud eh. Tama gyud Ma'am Bibuso sa imo nga mga comments. No, ingon ni Elizabeth Suwat Asilo, mayong udto diha ninyo. Pastor watching from Barrio 4. Busy na kami. This Barrio 4 is the church pastor ka-prepare sa mga aton fellowship sa Sabado. Hi sa amon pinalangga nga Pastor Fry. Grabe, no? Uy, pamor na po. Do mambalos lang nga. Ang balon talis Pastor Fry pinalangga kay para ma-ice cream ni fellowship. Pero namin magid aton na greetings. Balikan naton ang kulagid ang mga nakita mo nga Dito na to sa mga mo sang inspirasyon ba nga. Siya gid ang imo ginpili nga mahimo nga kapikas. So, wala pa man kamo na minyo pero ano mga nakita nimo sa iya sa imong hinigugma karon? Oo. So, sa akon, personally, wala naman ko pangitawan. Ara naman siya tanan. Ang ano na lang, kung masugot siya, maplastar, ya nami kanang mga kuan, panalangin sa Ginoo. Oo. So, muna, kag isa pa, kanang nindot po siya mo advice sa ako. Siyempre, kung mga personal ng mga problema, ma-share na, di nato kayo ma-share tanan sa atong mga amigo, pero ma-share na ko siya tanan, maigid siya mag-advise. Magkahatag po og encourage nga magpadayon sa pag-ministeryo. Partner gyud. Partner gid siya. So na may ninong na ako pwede man ko singer, wala problema na. Anytime. Di subok pwede ka na ninong. Pwede na ko no. Pwede na. Ninong na singer pa. Pwede po di MC sa simbahan. O okay ra po ko. Para madayon na lang yun. Sa pedogayo, no? Sino, abi Pastor Siena, sa nagapamati man mga kapaglaom na ton karon. Sa imo, kung panalitan kaslon si Pastor Fry, sino ayan ang best man? Depende kay ang ako nakitaan si Pastor Nobien, pero may ara pa man ni siya mga kanang mga close friends po nga di man lang si Pastor Nobien mas damo pag ni sa pud mga araga po sa city. Pero possible murag si Pastor Nobien gyud po ang iyang ibisman. At least excited gyud kita no. Basi pa gani mahimo pang double wedding eh. Kasi makahabol pa si Pastor Nobien ba, no? Base lang mo nang Kaya actually, no, di ba, Pastor Fry, di ba, daw may ginasunlog man na sa iya sa Alabil gihapon, no? I don't know kung... Ari Pastor siya, no? May willing diri ingon ni Johnny Kamahalan. kini. Happy listening, mga gwapo. Uy, Pastor siya. Apil na punta. Apil na, apil ta. May tanalogis ni. Siling ni Brother Johnny, ingon niya, willing jud ko magninong. Grabe gito. Grabe gid willing siya. Sa Alabil pa lang, wala na puno ng listahan. Sadya ni Pastor Sian, Mili Magloyan, Bibuso, ako ang ginakilig sa love life ni Pastor Junil. Wow. Dumaapil may mo sa sumpon pa. kilig. Ay, ala pa. Go, Pastor. Ang native na manok ready na. Sadya gini. So ikaw, Pastor Sian, kung panalitan matabo ni ano ang imo idonate? Pila raman pag isulti kang misis nga kuan dira tagaan naton, no? Kanta, sobre, no? Isa ka adlaw nga sa hotel, pwede na. Grabe no, timanan ko timanan, ginawa. Sa akong guro, kanding. Naka-record mo ni, no? Naka-record niya. Nag-record ni. Kanding daw. Okay siguro ng kanding. Okay man ang kanding siguro. Verti ka namin papait eh. Tung gamay lang kanding. Tung gamay lang. Ingon man ni ni ara si amigo Genesis Margate from Dreamland, no? Mga sakop ni Ate Lorna dira kag grabe. Ready na ang akon bugas. Cynthia Gulanday Fry, grabe. And grabe hinang UI diri sa mga kaprintihan nga mag-donate na kamo.
No, actually, ang mga kaigsuunan nga nakakilala sa inyo, dili lang siguro sa Alabel, bisan pa man sa nagapamati karon, bisan especially dira sa mga taga-Alabel. Actually, ang mga taga-Alabel very supportive mga kaigsuunan. Kung pwede pa lang gani nga ilagasto tanan para lang madayon, himuon nila. Bisan tong akon tong pag-concert dito, pag Thanksgiving concert. Ilang nga mga kuano, ingon pa sa imong partner, Pastor Fry, ingon siya, gilista na nako Pastor Sien ug Pastor Pen. Wala, maayo gyud po siya nga partner, kay gilista gyud. Murag na, ano to Kung siyang ingon pa ni record Pastor to. Cholo, ingon siya isa ka sako do yang nga asin. Nami ni siya, abi nimo. Hindi basta-basta ni. Oo. Inang magsulod kas kami nyoon, Pastor Sien. Magsulod kas kami nyoon. Dako na siya nga kalipay. Nga si kalbi na kun ikaw ang pastor. Especially ang mga tao. Masintro na ang imong nauna. Siyempre, lain na imong kinabuhi, soltero ka sang una. Lain na nasintro na sa imong asawa. May ara na nga katungod ang imong nga asawa sa imo. Muna siya. Tapos, ang imong inspirasyon, ara na sa panimalay. Ara na siya. May, lain gina siya ng soltero ka. Kita mo si Pastor Sien, iya pero na una sa iyang anak. Sige, ganit may di siya bata, no? O kag siyempre, hindi lang sa anak kundi sa asawa. Ang Nanay iyang sa bata. nauna kung paano nga magduha. Mamagbudan na. Pero actually, ini nga mga response, Pastor Bry, nga, for example, si Sister Pat Pagay, yun siya, gilista na nako, Pastor Sien. It means, this is a positive answer already. Actually, If a person will say nga, ano nga, wala gid sa sang pagkasaba, siya na unsa, I mean, di man nato nga ingon nga, dalion naton, pero but in God's perfect time, Yes. ang mga paghangyo naton is iluhod yun na sa Ginoo and pray it in silent. Kay naa may pamati. So dapat hilom gyud siya nga pagpangayo kay dira ni mabalaan nga ang Ginoo gyud mulid sa way kung inang nagampo ka nga kamura sa Ginoo nakabalo ba. So ang mga tao is very excited. Amen, kung mahambal ka nga pastor kulang gyud ang amon nga budget. Ingon ni Cholo Contriaso, isa ka sako ako nga asin. Abisan kuan lang 1/4 pwede na. Grabe. Ayaw nagkapil-apil niya dong kay apil po biya ka sa pangita o kuan. Oh. Hindi may panikikita sa Wala pa ni. Gasala pa ni kong din. Mayo ya kasi Pastor Fry kay nasintro na iya nga una. Oo. So Ronald Romano, ano? Ang imong sugilanon dire, may utang ka pa dire. Si Xavier Mien, no? Ato mga estudyante diha. So Ato ni Pastor Sien nga itagaan chance ni si Pastor Fry. Elmer Dio Campo kay ingon niya mga gwapo namon nga mga mabtikong pastor. Irigads ko kay Pastor Nildo Mama kabalogid na siya kung diin ako prisuhan halin kay dugay na siya nag-jail ministry. Okay. So sa diin ini si Elmer Dio Campo Pastor Sien? wala lang ko kabantay murag dito sa kuan guro sa layo ni nga dapit ni. Oo. Yeah, sige, ato na pa kamutan kung paano sila mabutang sa lista, no? Sa atong mga guests, no? Basta pag-abot nga sa Love Life, Pastor Pen, nami nga ito, nami i-extend ang program ba? Oo. No? Pero kahit ang atong panahon, medyo dasig lang po matapos. So, Pastor Pen, ano ang mga... gamay naman lang nga minuto, Pastor Sien. Gusto naton pasalamatan gid si Pastor Fry. Pastor Juniel Doc Fry, salamat sa pag-guest nimo karon sa atong programa Akong Sugilanon. Kag nakita nato mga kapaglaom kung ano katahom ang mga sugilanon nga ato na pamatian. Sama man na sa aton gyapon nga sugilanon. Kag karon nakaangkon gid kita sang manami nga mga lesson, nga mga challenges, no, sa iyang kinabuhi. Kag masiling kita nga ang Ginoo maayo gid niya. To God be the glory. Amen. Kag nakahibalo kita nga ang Ginoo magapadayon sa panalangin diha kanimo sa imo mga labi na sa imo mga plano sa kinabuhi. Kanang plano sa unahan. Luwas sa Ginoo nga nagatan-aw sa imo. Kag sa kay Sister Pat. Kami nga imo mga ninong gatan-aw man. Ano ganing real name niya, Pastor Fry? Patricia May Pagay. Patricia. Yo, Pat. So, mga kapaglaom, wala naman siguro si Pastor Fry ng last kwan niya.
tagaan naton siyang Panahon. chance gyapon. Pastor Fry, ano ang Ano mga matambang mo mapabilin? sa atong mga Young people, makaigsunan. So sa kuan katong basig mga tawo nga wala na ako na mention nga nagsuporta sa akong pag-eskwela, wala na gyud ko igong panahon di na ma-mention tanan-tanan. Ang Ginoo nakabalo nga kamo kabahin sa akong kalampusan sa pag-eskwela. Kabay ang Ginoo magapanalangin sa inyo tanan. Yes. O ang ako ra gyud nga matambag sa mga young people, dili sa ta magdali-dali. Kung naay panahon, i-priority nato ang atong pag-eskwela o usa sa makahatag og kalampusan. Ang ingon sa balang kasulatan diha sa kining Proverbio 16 verse 3, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Amen. Oo, usa sa nakahatag og kadasig panahon nga maluya ko sa pag-eskwela kining ingon sa quotation, tabunan ka man og damtak sa problema, iduot ka man og bulldozer sa kalisod, kabkabon ka man og bako sa mga pagbako, pisaton ka man og pison sa kapait, kanang tanan proseso lamang aron mo nindot ang highway sa imong kinabuhi. Padayon mga kapaglaom ang Dios magapanalangin. Amen. Gwapo Kanami kayo, mga mga punchline, kapaglaw, no? Mga punchline dra, mga bako kag mga pison. Kay pangplastar gali sa highways kinabuhi. Isim in ay. Scholar na sa isim line, no? Mga kwan na mga Uber, di ba? Oo, Mga really. spalto, mga pagtapan, pison. Yes, and of course ang Southern Mindanao Mission Yes. ay sa paghatag og privilege nga naka-eskwela kog pastor hangtod nga kaluoy sa Ginoo nakatapos og na-assign karon sa Alabel and Coronadal to sa presidente. Thank you so much and God bless. Okay, Pastor Sian. Sige mga kapaglaom, madamo gid nga salamat Pastor Fry, and of course sa atong mga kapaglaom nga kanunay nagatan-aw sa atong programa sa matag Huwebes alas 10:30 hangtod alas 12. Wa na gyud tay nakaigong oras mga kapaglaom, nalipay kita sa atong guest sa iyang paghatag sa atong inspirasyon. Kag labi na gid sa iyang mga na-inspired pod nga mga kaigsunan kag sa mga kapaglaom karon nga nagatanaw. Wa na gyud tay naigong oras mga kapaglaom. Kita-kita ta ninyo sa sunod nga mga higayon diri lang sa atong programa Ang Akong Sugilanon.